Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karuning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Ace. Mag-17 pa ko, single, taga Pagadian City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Og sa akong behavior nga nagsugod ni sa elementary pa ko tungod sa akong maestra. Aron iyong isabtan, sugdon ko sa lag-eskwela pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Ace, di nila kukutob mo maghatod nimo ha? Dili ko pwede nga musud sa inyong classroom. Hindi ko mo pwede kuyugan, ma. Ay, kuyog lang na ako. Kuyog lang ko ni mo ikuli. Ha? Uy, dili na mahimo na ko eh. Kinahanglan man kang eskwela, nak. Grade 2 na good ka. Mao nga dili na pwedeng kuyugan pa ka og mama sud sa inyong classroom. Masuko ba yan na si teacher, anak, nak? Huh? Masuko si teacher? Oo, masuko man gud ng maestra, nak. Kay nga nung muapil man kog sud sa inyong classroom, nga ikaw ra may nag-eskwela. Hello ko biyain mo. Nak, dili lagi mahimo, uy. Kay mo pauli man ko sa ato. Kay magluto pa ko para sa atong paniudto. Kay hatanti ka sa imong paniudto niya. Balik pa na ikaw niya. Ang ugili. Parehas good sa grade 1 pa ka. Nga ibilin rati ka din he. Unya, balikon ta ka sa paniudto. Nalimot ka? Sige na, sige na. Napabay bata diya sa gawas. Mga mama, lakaw na mo, be. Aron, magsugod na mi sa klase. Nak, sige na, sige na. Nana si teacher, oh. Sud na. Nangita ng inyong maestra ninyo. Bye, Ace. Paminaw sa maestra dong, ha? Ma. Lisura di ay mag-grade 2 eh. Magpinakate na di ay may ugsuwat. Lisuran man ko. O sa mano, man akong ipasuwat ninyo? Musuroy ko sa inyong desk, ha? Oh. Tanawon ako inyong mga gisuwat. Wala. Wapapaya ko kahong manugsuwat. Opo, ma'am. Very good, Kevin. Kamaon na din kang musuwat o pinakatay. O, Sheila. Asa mang imo, ha? Kiloy. Oh, wow. Nindot kay agid, ha? Oh, nana, sige. Di ba sagsuwat, ha? Ace, asa mang imo? Aragit sir ay. Wapa mahuman. Kagagmay ko ni pagkasuwata. Mura manig mga hulmigas kadak ang imo mga litra, eh. Ingon ko, gikan sa blue nga line, hangtod sab sa laing blue nga line paubos. Sa man imo pagkasuwata, oy? Mura manig kakhas manok. Teacher. Bate ning pagkasuwata. Bate. Gikumot ni mo akong papel teacher o gilabay. Tungod kay bate pagkasuwat. Sige. Get another sheet of paper. Usba sa pagsuwat. Og ayaw pagbuot-buot og imo, ha? Sunda tong akong gitudlo gani, ha? Nakasabot ka? Kasi kasamota sa teacher eh. Nakasabot ka ba? Ace! Oo, teacher! Ganun maghilak man ka dong, Ace. Kasi ba nag-away nimo sa imong mga classmates, ha? Alawa man na naman si Awaya good. Si teacher man. Kay pati man niyang ate. Ikumot niyang papel ni teacher na kilabay. Unsa? Hay man inyong maestra, be. Kay maghusay may atubangan sa prinsipal. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ang trauma nako atong higayuna. Nahangtod karon, mahinumduman pa gyud nako atong hitabua. Diya pa'y gibabasa ko nga gibalikas ko sa maestra, kay dili ko kamaong mubasa. Medyo ko malimot unsa kasiga sa mata sa mong maestra. Og dihang gipatawag na nga mong maestra sa principal, wa na siya muangkon sa tanan. Niundang jud ko adto sa pag-eskwela bisan unsaon kog pugos ni mama.
Diha na ko ni eskwela balik, nga gisaaran ko ni mama, nga lahi na ang akong maestra. Nakahuman jud ko sa elementary, og nag-high school na ko. Unya, Kapila naman ninako balik-balik ka og leksyon ninyo. Nga bang dili man gihapon ka kakuha, Jake? Isod sa imong uwang akong gitudlo ba? Ha? Isod! Usa ba isod na ng imong uwa nga dili man ka magkasabot? Ha? Unsa? Kahigo. Ano ka, Isoy? Nagkurog lagi ka. wara. Oh, Kurog ko eh. ngano nagtabi man mo diha, boy? Ace! Please, excuse ma'am, mag-CR lang ko. Ha? Dili ka kasi aron at ganina? Dili, oy. Nahadlok lang ko sa kasiga sa mata ni ma'am. Ngano nadlok man ka nga, dili man ikaw ang gikasaban. Usa. Pero ambot, oy. Ano mahadlok jud kog mga maestra nga isog? Kana mga maldita ba? Muunda na lang siguro ko sa pag-eskwela, oy. Unsa? Nga nang undang magkag-eskwela? Pasailuanan jud ko, ma. Kay dili jud ako tuyoon nga. Mamugnaw ko sa kahadlok, matagsod pa lang nako sa room. Din, maldita akong maestra. Matruma na jud ko isog nga maestra, ma. May gani kay, wa na jud ko pugsa ni mama mag-eskwela. Is, Si Boy maron? gisugo ko ni mama papit diri sa inyo. Kay naibaw man siya nga silingan ta. Paeskwelahon kuno ka og balik uy. Ano kuno ka nga nahadlok man kuno kaniya nga dili man kuno ikaw ang iyang gikasaban. Ay, basta boy, oy. Muundang na lang jud kog eskwela. Wa pa gid ko kahuman og high school tungod aning akong gibati. Kay mas nisamot naman hinuon ni ron. Nabisan og dili ako ang gikasab-an, mangurog man ko sa kahadlok. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Sa grade 2 pa ko, may teacher ko nga isog kayo. Gikasab-an ko o gisagahan ko sa mata o gilabay pa nga akong papel. Mao kaning hinungdan kung anong natrauman ako nga muskwila. Ilabi pa kung maka-teacher kog sama adto ka isog. Ikaduhang pangutana. Makapila na ko makaundang eskwela tungod lang ana. Di yun ako tuyoon nga once may makita kong bati nga kinaiya sa maestra, mauna-una dayon nako ang hitabo nako sa bata pa ko. Unsaon di sa pagkontrol ani? Kay murag nagkagrabe naman ni ron. Kay bisan dili ako ang gikasab-an, ako man ang mahadlok. Naunsa na di ko? Ikatulong pangutana. Nawad-an akong paglaom sa pag-eskwela. May miingon ako nga ako lang kuno ang makatambal sa akong kaugalingon. Pero dili man ko magkasabot. Magpaswabi man gyud ang akong kahadlok. Unsaon man nako? Ikaw pat og tapusang pangutana. Kinahanglan na ba ko nga mopakitag doktor? Unsa nga klase sa doktor ang akong duolon nga makatabang nako? Kay nahasol na jud kayo ko ini. Palihog, tabangin kang bagi ko, kini, ang akong suliran, Ace. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sabako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usama nako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Ismeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo.
Sorry kayo, dili na ko makauban sa Attorney Elaine karong buntaga o karong adlaw tungod kay naay mga kakulian, no? Actually, usa sa membro sa pamilya sa mga tantin ko o Bathan family ikuha na ni Lord, no? So my condolences to the tantin ko and Bathan family, no? Sa inyong loss, no? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga be free to choose that which is in harmony with your authentic self. Be free to choose that which is in harmony with your authentic self. Na kanang komportable ra gud ka. Nawito to nang imbitar na kong party. Kung di mo ko komportable anong formal ra kayo gathering. Kanang ko kanang may pagkabinugoy o gamay kay mura man tay magka-obsessive compulsive anang numero atong lihok, ha? Dili ko sa tinuod lang, dili ko komportable anang very formal gathering kay naanad ko ganun bang inato lang bitaw. So sorry kayo ha katong nangimbitar nga wa ko kana kay kuan kayo medyo wa ko maanad ba, no? Ang atong magtatampo karon adlaw si Ace, 17 years old, taga Pagadian City, single ni siya, about behavioral problem ning problema ni Ace, no? Kumusta naman dahil mga taga-Pagadian, taga-Mulabi, no? Mga lumapas sa Blancia, mga kaysa pa may mga kailang mga Go family. Kumusta naman akong kumparida si Undo o si Pe Go, no? Diya sa Mulabi, diya sa Villa Aurora, mga Bulahan family sa Ramon Magsaysay. Kumusta naman mo diya, no? O nakoy mga gisulat diri, no? Mga taga Tomas Upos, no? Mga Maulas o Layo family. Silingan ni Agaw Kaloy Cunyado Asiro. Of course, mga kaapelido ko, mga Obra family diya sa Tomas Opos, si Joel, si Johnny, si Danny, o mga Musod family, si Dr. Lodi, si Inday. Poblasyon Badyan, no? Si Angelito Magno, kanhi Fiscal Oscar Capasio, o Fiscal Piuni Lianto, mayong papawinaw. Winnie Rose Huros diya sa Pinamungahan, mayong pagpaminaw, o mga taga La Libertad de Negros Oriental, no? Nangurog nag-Alboruto ba ang Mount Canlao, no? Evelyn Pactor Taburada, Edie Pactor, Virginia mga Pactor family ni sila, no? Iba Publico, Mary Joy Tihamo, Terio, ha? Mayong pagpaminaw. So going back to our sender si Ace, punto behavioral ng problema ni Ace. So ako lang gining paningkamutan ni Ace, ha? Unang pangutana, sa grade 2 pa ko, may teacher ko nga isog kaayo. Ikasab-an ko og gisigahan ko og mata o gilabay sa akong papel. Mao kana ni ang hinungdan ko nganong na trauma nako nga mo eskwela, ilabi na kong ang teacher kong sama adto ka isog. Siyempre makuyawan yung tag na teacher nga isog. Kato sa mga teachers, no? Pwede naman nang na kay mga disciplinary action sa mga estudyante. Kaya ako si Dr. ni Obra teacher masago, ha? Obra maestro ko. Pero ako mga estudyante kana nang hapit na mga doktor, no? Pero kung mga teachers sa mga elementary, sa kindergarten, kinang pasensyoso ta, no? Sa pangutana nimo Ace, posible, no? Mahog ni siya nga anxiety, no? Na may gitawag og mga bad life experiences nga kung ma-expose ka og more or less the same sitwasyon, ma-reminded ka of that takadlukan nga panghitabo. Pero una-una lang as we grow older, no, kay bata pa man ka, 17 pila edad nimo, 17 years old pa man ka, you will discover that daghan gani mga butang ning kalibutan nga dili gyud nato magustuhan. Pero ngano man nga kinahanglan gyud mo atubang tungod kay kinahanglanon, no? So 90% aning kalibutan na kining kinabuhi dili taganahan buhaton, pero kinahanglan buhaton kay angay buhaton. So just charge it as one of your life experiences nga medyo gisigahan ka, kalimtin na lang to. Yung nanagdo po ng mga maestra, labi naapon sila yung mga personal nga problema o kasi po nagpabadlong po ng mga bata, no? Kung balikon, kalimtin na to sa una-una, dugay-dugay naman to na hitabo. Move on. Mao na nang yung dumi ang mga nindot na hitabo sa mga kinabuhi, kalimti ang mga bate, no? Kaduhang pangutana, makakita nako, makapila nako, makaundang og eskwela tungod lang ana. Di gyud nako tuyoon nga once may makita kong bati nga kinaiya sa maestra, mahuna-huna dayon nako ang nahitabo nako sa bata pa ko. Unsa man di ay sa pagkontrol ani. Kay murag nagkagrabe naman ni ron. Kay bisan dili ako ang
ikasab-an ako man ang mahadlok naunsa man di ko. Mahog ni siya na kay anxiety problem, no? Ngadto sa mga grabe na gyud kay mga stressful sitwasyon, dili siguro nimo apply sa imo kay duwala may inunta threat sa imong life. Pero kadtong mga grabe na nga sitwasyon, natay gitawag og PTSD. I'm not saying nga kanimong kaso PTSD. Sa pasabot sa PTSD, post-traumatic stress disorder, no? Pero katong grabe na gyud kayo. So kaning imo masusama ana, no? Nga kung naa kay makit-an, magitawag nila mo re-experiencing signs and symptoms. Na kay makit-an nga pare-parehag naong, pareh-parehag sitwasyon, ma-reminded ka of your traumatic experience years back. Ako pa nimo, asa man to ninyo pagadian, no? Naamantay mga psychiatrist sa Zamboanga. I'm not sure sa Pagadian City kung naabay psychiatrist diha nagpractice, no? Pag naaman tingali. So kung wala sa Zamboanga City, ug sa Usamis, no, naa si Dr. Stella diha, Paing Stella diha sa Usamis. So, duol lang to para matagaan ka anti-anxiety medication. Daghantang available nga anti-anxiety medication ug kanang mapalit nimo with doctor's prescription. Katulong pangutana, nawad-an ako og paglaom sa pag-eskwela. May ingon ako nga ako lang kuno ang makatambal sa akong kaugalingon. Pero dili man ko makasabot wabi man gyud ang akong kahadlok unsa man ni nako. So, balikon ako, this is a form of anxiety, no, stress, no. Naatay daghang mga medication available in the market sa mga butika, mapalitan nimo mga makahupay sa imong kahadlok. So you do slow deep breathing, and then kung mahimo lang avoid situations nga maka trigger or maka re-experience akong balikon ng term sa imong traumatic experience natong bata baka 2 anyos pa ka. Mind conditioning lang ni siya, ha? You do slow deep breathing, onya think of something positive. Kung mahadlo ka, i-divert ang imong unahuna something pleasurable, onya wala gyud kumo sa moduol ka diha og kanang professional help diyan dapita sa Zamboanga, no? Swito ko nang dapita sa inyo, no? Dugay ko da sa Mulabi. Dugay ko da sa Mulabi, nagdoktor ko da sa ilang doktor lumapas nga hospital, no? Kumusta naman day mga Abayon family diha, no? Mga Duhali family. Nawat nga okay rang kinabuhi, no? Ikaw pa tong katapusang pangutana. Ning akong sitwasyon, kinahanglan na ba ko nga mo pakita og doktor? Yes, ako na nanggingon sa imo. Unsa man klaseng doktor? Psychiatrist, no? Kung naa diha sa inyo ang makatabang nimo. May kay nahasol na gyud ko. So, go and see a psychiatrist. Dasin follow, ako moadto kang doktor ni obra nga usa ka psychiatrist na buang na ka, no? Dili kang kamig mga pasyente nga wa pa mo abot niya na nga level sa psychological problem, no? Ngani karon usa sa akong mga trabaho ako mo screen sa mga mo-apply pagka Coast Guard, kabumbero, unsa pa man diha mga klaseng trabaho, maestra, moari man na nako or sa parehag trabaho nako. I know nga ang mental health is highly stigmatized din sa Pilipinas, but this is high time for us to think na dili na siya mao, no? Of course, na aming mga pasyente nga grabe na gyud kinanglan og tag-as nga dosage sa mga tambal. So go and see a psychiatrist na si Dr. Stella sa Usami City. Na duor man na sakay lang kag bus. O dugay. So ito kay ko na mga tay na doc, i-refer ko ni Dr. Rene Obra. Kay basig pangyoon ka sa iyang consultation. Alright, so hinaut na kay nagkutlo nga pagtulunan karon ay sungog ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program. Nagpabilin kaming numero 1 istasyonan din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayo.